Dir! Ay, sagot. Samaan. Pili diri sa duha. Unsa man na siya pili sa duha. Pili diri kung asa na ko ibutang ang balot. Balot! Nya pagbatag na anak ko kay kaon. Na dire? Eh. Oh no! Uy, naman. Suka. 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 Suka? Wala man yung tag na yan. Na may isa. Tag na eh. Nya. Ah. Kamahalan. Dir! Sino yun? Ay, matag na eh. Duha man pud kabuk imong gikuan. Ayan man. Tag na eh. Nya pa isa. Tuma na siya oy. Tuma na oy, papanaw-tanaw mong kunin mo. Ano pang gipay-ibog-ibog? Sarunga ba? Sarunga kuan. Pula. Oh no! Nya pa isa. Telepon. Tag na. Matag na anak ko, anak ko. Ah. Oh no! Sure na jud ka? Sure na ka? Sure ba? Lagi. Tarong ba? Dire lagi. Dire. Tarong ba? Dire ko. Kaya naman dire ka ganina. Sa na dire ka balo ko na dire ka ron. Sure ka? Abri ah. Ay! Nakakabalo mo na oy. Sama na. Kabalo. Hey! Daw. Ang ingon sa iring daw. Daw. Ah.